Good afternoon, church. Once again, we invite you to listen, not just listen, but to worship with us this afternoon. Let us all rise from our seats and let us prepare our hearts before the Lord. Our loving God and Father, we are so grateful and thankful, O God, that you are our God. We are thankful that we have a God that is so loving, faithful, kind, and so gracious to us each and every day. Lord, salamat kay Ginoo na we are free to worship you, O God. We are free to exalt you and to proclaim how good you are in our lives. How good you are, O Father God, every day, Ginoo. So amo kang daygon ug amo kang pasalamatan, O Dios. And this afternoon, O Lord, we ask that you will align our thoughts sa imong thoughts, O God. You will align our hearts with your hearts, O Lord, that we will be able to give you, O God, the glory that you deserve. And Lord, we pray that, Lord, you will help us, O God, to focus in you. And focus on how great you are, O Father. To focus in your word, O Lord, that would truly give transformation in our lives. We thank you and we praise you, O Lord, in Jesus' mighty name. Amen and amen. Allow me to read to you Psalms 92 verses 1 to 5. It is good to praise the Lord and make music to your name, O Most High, proclaiming your love in the morning and your faithfulness at night, to the music of the 10-stringed lyre and the melody of the harp. For you make me glad by your deeds, Lord. I sing for joy at what your hands have done. How great are your works, Lord. How profound your thoughts. The Bible repeatedly tells us to thank God. Amen. Have you ever wondered why? The main reason is that He deserves it. Amen? Amen. Our God deserves to be thanked sa tanan niyang gihatag o gibuhat sa ato ang kinabuhi. Amen. So our salvation sa ato ang kinabuhi karon, that we are still in Him, it is the grace of God and it is the love of God na iyang gibubuo kanato. So let us focus in His loving kindness and faithfulness. So join us. So let us worship, let us sing the Lord, and worship Him joyfully. Amen? Amen. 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 Great is your faithfulness. Great is your
You will always be. So we raise our holy hands to praise the Holy One who was and is to come. Yeah, we raise our holy hands to praise the Holy One who was and is to come. Who was and is to come. Praise you, O God, and we thank you, Jesus. Thank you for your faithfulness in our lives, O God. There is strength within the sorrow. There is beauty in our tears. And you meet us in the morning with a love that casts out fear. You are working in our waiting, sanctifying us. We're beyond our understanding. You're teaching us to trust. Your plans are still to prosper. You have not forgotten us. You're with us in the fire and the flood. You're faithful forever, perfect in love. You are sovereign over us. Your wisdom and imagine. Who could understand your ways? Reigning high above the heavens, reaching down in endless grace. You're the lifter of the lowly, compassionate and kind.
worthy to be praised and exalted, O Lord. May your name be glorified in Jesus' mighty name. Amen and amen. Grace and peace to all of you, mga katawhan nga naminaw karon. Karong adlaw mo tuki ta sa chapter 8 of the book of Acts. Mao ni ang sinugdanan sa lain na sad nga istorya. Kay 4 ka Sundays nagisgot ta sa pulong o may tungod ni Stephen. Kani istorya magsugod tag tan-aw sa primerong persecution o pagpangluto sa simbahan sa Ginoo. Importante kay ni nga chapter sa history sa simbahan. Kay nakahimo ni nga ang simbahan nga gitukod mismo ni Kristo Jesus nakatibulaag. Nagtungod ni ana nakamuot nila ang mga Gentiles sa kanato. Nagsugod ni ang simbahan isip Jewish institution, mga Hudiyo ra gyud, no? O mga part half Hudiyo. Pero pagkamatay ni Stephen, daghan ang mga magtotoo nga na puwersa sa paggawas sa Jerusalem ug nato sila, gawa silang comfort zone ug nga nato sila sa laing nga mga lugar ug tungod ni ana nasangyaw ang ebanghelyo. Pero maghisgot ta karon sa controversial kay nga tawo nga ganlag Saul nga later on gitawag sa Ginoo og Paulo or Paul nga mahimo siyang may magdala sa ebanghelyo ngadto sa mga Gentiles. Controversial ni siya kay nahimo siyang greatest bully. Kibaw man ta sa word nga bully karon no, kusukay na sa simbahan, sa mga eskwelahan, pero makita nato nga doon na jud ay bully sa simbahan. Nya tungod ni sa yang grabe nga kasuko sa mga doktrina o sa mga katawhan og ni Kristo Jesus. Nga tungod sa iyang pagkamatinud-anon sa iyang reliyon o sa iyang kadasig sa iyang reliyon, nga makita nato nga faithful kay siya sa iyang reliyon nga gitawag og Judaismo or Judaism. So tanaw nato karon naunsang pamagiha nga nakatag ang simbahan sa Ginoo o nga nahimong bull kanang turo si Pablo o si Paul o si Saul dinhi at Saul pa maniyangan ngaya yung gibungkag umayo ang simbahan sa Ginoo. So ang title nato is The Persecution Began. Saul the Bully. Ang paglutos ni sugod ug ang starring dinhi Saul the Bully. So una ta mo padayon mo amputa mamarugta maigsunan ug atong basahon ang Buhat 8 kapitulo 1 ngadto sa 3. Magamputa sa maguna. Ginoong Dios, padaygi kami sa imong pulong. Balaan kini, gamhanan kini, espirituhanon kini. Yano na mong unahuna dili makasabot. Apan nagampo kami kay kini mensahe man ni sa imo yung mga katawhan o sabot nga makasabot sa pagsugod kayo sa imong simbahan. O sa mga katawhan nga buot makailakan nimo nagampo kami og Ginoong Dios. Nga imo kaming dihugan ug nga imong Espiritu Santo magtudlo sa matag usa kanamo. Nga kung doon na kay ipasabot, doon na kay ipausab, doon na kay i-convict ka na mo, Lord, do so. For God, you are the owner sa among kinabuhi. O gamahan, whatever among maangkon o madawat ni ini, pinaagi ka nimo, among ibalik kining tanan sa kahimayaan sa imong ngalan. In Jesus' name we pray. Amen. So basahon ako verse 1 to 3. Giyuna ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. Niana kayong adlaw, nagsugod ang mapintas nga paglutos batok sa simbahan sa Jerusalem. Ang tanang magtotoo gawa sa mga apostoles nagkatibulaag ngadto sa mga lalawigan sa Judea o sa Samaria. Si Esteban gilubong sa pipila ka mga taong Diyos noon ug nagbangutan sila pag-ayo tungod sa iyang kamatayon. Apan gigubot ni Saulo ang simbahan o gipaniksik niya ang mga kabalayan o gipanakop ang mga magtotoo, lalaki o babae o gibalhog niya sa bilangguan. Malingkod ta magisunan. So, makita na to ang outline, persecution sa simbahan, pagluto sa simbahan. So, under any one point are four nga sub-points. One is, sa verse 1a, makita na to, si Saulo, ni konsinti siya sa pagpatay ni Stephen. Ikaduha, ang mga magtotoo nagkatibulaag. Ay katulo, makita na to nga si Stephen, gilubong,
O si ikaupat nga subpoint na to is si Saulo, makita na to unsa siya kabuli. So mauta na ta magsuunan, nakasuway na ba mo og pagpanglutos? Kay ang pagpanglutos kabahin jud na sa imong pagkakristohanon. Kung iyong ka nga naglakaw na kadiha ni uban ni Kristo, lutuson jud ka. Kung nahitabo ka ni adto, mahitabo sa nakaron o sumaabot pang mga adlaw o magkagrabi pagani ang mga panahon niya karon. Mismo si Kristo Jesus misulti ni anadaan sa iyang mga katawhan o sa mga nagsunod kaniya o di na natutukyon, pero basahan ninyo sa Mateo 10:30 o Lucas 21:12. Si Pablo sa iyang second letter to Timothy sa chapter 3 verse 12, nagaingon siya ni Timothy, ang tanan nga maglakaw og Diyos nun nga kinabuhi diha ni Kristo mugantos gyud og paglutos. So ang paglutos magigsuonan dili tungod kay nilutos ka kay nadato ka gilutos ka na ana man jud ba no masuya ni dato ka. Ya labi na kay ni dato ka kay nanikas ka lutoson jud ka. Pero kung nagpuyo ka og Dios nun, ang Ginoo jud ay mo gisunod nga kinabuhi, lutuson ka. In short, na maayo na unta ka, nabutan na unta ka, lutuson na hinon ka. That's the irony sa klase nga paglutos nga ma-experience gayud sa tao sa Ginoo. So mga rita sa atong point 1a, nga ang pagluto sa simbahan nagsugod sa dihang si Pablo, gitugutan jud niya nga mamatay si Stephen. So buhat uno akong basahon 8:1, giuyunan ni Saulo ang pagpatay kang Esteban. So nakita nato nga si Saulo, indeed, di lang kay niuyon, kay naka-witness siya sa pagpatay ni Stephen. Kay usa ka prueba nga niuyon jud siya nga diha siya niya, pare ba siya, gidaig jud kay siya nga as a leader, gidaig sad siya as kanang batanon nga sanidasi kayo sa iyang paglakaw sa iyang pagtuo. Nga ang tanang mga kupo ilang gihubo para makaalsa silang dagko mga bato, ilang gibutang diha sa tiila ni Saulo or ni Saul. Why Saul? Ano nga naman? Kay ilang gipakita nga, okay ako zealous sad ko, init sad ko, may nito sa ko sa atong pagtuo, ako dyan ibilin ninhi. Kay daghang ubang mga Bible scholars believe nga si Saul may dunay gitagaan og authority, nga mato ka didto niya, ingnan yung mga tao, okay, kill. Kill the person. Kay samok kay ni siya. Okay? So ato makita ninhi nga sa iyang personal defense kay kinsa man gyud si Saul o si Saulo, makita nato sa iyang depensa later on kay siya mismo nabali naman ni siya, nahimo naman siya magtotoo, follower ni Jesus Christ, ug siya mismo gidakop siya, ug ato makita sa iyang depensa sa iya gayong pagkumpisal kung kinsa siya o giunsa sa niya pag-uba ang simbahan. Pero dinhi ato makita nga ni kumpisal siya iyang ipakita nga kinsa siyang nga klase nga tawo kaniadto. So sa buhat 22 verse 3 to 4, ningon siya, usa ako ka Hudiyo nga natawo sa Tarsus sa Cilicia, apan dinhi ako nagtubo sa Jerusalem, ingon nga tinun-an ni Gamaliel. Gitudluan ako sa balaod sa ato mga katigulangan sa higpit nga pamaagi. Ug madasigon ako nga nagalagad sa Dios sama kaninyong tanan nga niya karon dinhi. Wala ko lung-i paglutos ang mga tao na nagsunod sa dalan kay mamatuingan sa mga Christians o born again ang dalan. Ako ang gipadakop o gipabilanggo ang mga lalaki o mga babae. So makita nato din ang summary, unsa siya? Pure Hudiyo. Natawo siya sa Tarsus nga usa ka city of considerable importance. Ato pa, pareha siya more or less standing sa Roma o Athens nga at that time sikat. Okay, so laki malagay mayong ka nga usa may mga ngilngig nga mga cities karon. Ayan kaan, gikan sa US, una kaning sa gikan sa Canada. Nya kani siya gikan sa Bahrain o gikan sa so mga kita kang mga influential nga mga lugar. Nya matuto siya nga higpit kaayo sa pamaagi sa ilang pagkahudiyo. Under sa pinakangilingig nga magtutudlo at that time nga gitawag og Gamaliel. Ug nagdako siya, nagtubo siya sa Tarsus
siya, but nagtubo siya, nagdako siya dinha sa Jerusalem. Nya makita nato nga grabe ang iyang training sa ilang balaod isip Hudiyo o tradisyon. Okay? So makita nimo ang tradisyon ng balaod di equal footing nila. Zealous kay siya, mainiton kay siya nga iya yung gilotos, nga iya yung ipangsunod ang mga katawhan nga nagsunod-sunod ni Jesus Christ. So, unsa may itong makita sa information dinhi sa iyang gisulti may tungod niya. Relihiyoso kay siya nga tao o edukado o maayo sa pagkabutang ng iyang family. Kaya remember, ang mga mag-priest, ang mahimong mga kaparian at that time, na kay kwarta. Okay? So, mao na siya debutado, na siya deboto sa iyang pagtuo. Now, point B, 1B, ang pagluto sa simbahan, nakahimo nga ang mga magtutuo, nagkatibulaag. So, makita na to sa chapter 8, verse 1b. Niya na gayong adlaw, nagsugod ang mapintas ng paglutos batok sa simbahan sa Jerusalem. Kaya remember, ang church was just based in Jerusalem at that time. Ang tanang magtotoo, gawas sa mga apostoles, nagkatibulaag ngadto sa mga lalawigan sa Judea o sa Samaria. So, pagkamatay yun na patay yun ni Stephen, break out na yun, no? Ang persecution. Nga ang tanang mga magtotoo, napugos nga mag-al sa balutan, di bakwit, di gawa sila sa Jerusalem para isangyaw. Now, remember this, nga ang Judea o Samaria, kung mga ning Jerusalem, Samaria din ha, Judea na dinhi. So, napugos sila katong south o napuyo o adto sa north sa ilang lugar. Now, remember this, ang kaning mga Jewish leaders, suko kay sila mo ni breakout mo bag nahimo tong kanang trigger nga ni grabe ang ilang kalagot nga ilan na jud gipagawas kayo kay dili sila makauyon sa doktrina nga gisigig yaw-yaw sa mga apostoles ug karon nagbag-o na sa nagtawo nga nagpasikat na sa nga ni Jesus Christ nga kani si Jesus Christ nagbanhaw gikan sa mga minatay di sila ganahan na. Di may ganahan na. Labaw sa tanan magisige sa gingon kami ang nagpatay adtong Mesiyas. Unta na mo. Di sila makaagwanta. So mo na nga kani mga butang nga nakahimo nila og greater blunder kan grabe nga panghunahuna or kanang gipangbuhat nila nga wa na gyud nila timbang-timbanga. Ug makita nato dinhi unsa nga klase nga tao si Saul or Saul. Okay, in spite sa persecution sa mga apostles ato nakitaan dinhi sa atong bersikulo nga dunay nagpabilin kinsa man ang mga apostoles. Wa gisulti ang rason nganong napabilin sila, pat posible ni ilang ipakita ang ilang pagka-ligon, ligdong, mature. Kaya ang mature nga magtotoo, naiuyog, mo shake lang, pero dili siya building nga mo collapse, no? Yang ilang ipakita possibly as an example sa mga bag-ong magtotoo nga kung dunay gubat, harungo nimo. Pero lang sa tayo uban na di, para nila, lisod naman dyan kayo. Di naman dyan madawa. So, nanggawas sila. Pero, nag-ingon sa Barnes Commentary, nga ang mga apostoles kuno, nagpabilin sa Jerusalem until nga si James, nga half-brother ni Jesus Christ, patay. So, ang persecution, nasara na to nga pamaagi sa Ginoo para ang ebanghelyo mugawas gayud sa Jerusalem. Kay dili man kutubras mga Hudiyo ang kaluwasan. Ang kaluwasan para sa tanang klaseng magkatauhan. Makatoliko man ka, mamuslim man ka, masbadista man ka, o unsa pa na nga aglipay ka, o sa pagkadinha nga punduka ka, ang Ginoo wa siya pakialam kung sa imong background. Ang iya is naghinusol ba kasi mong sala og nila ba ka nga akura ang makapasud mo sa langit? Nga akura to ang Dios nga napakamatay sa krus para sa imong mga sala. Amen. Sumo na nga sa at the same time, ang persecution, giandam na sa Ginoo ang iyang mga apostoles, nga katong before siya nikayab nga to sa langit, nga nakikita siya for the last time. Unsa may gisulti niya sa buhat 1:8. Ningon siya kanto kanila, kung mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom o mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea, Samaria, o sa tibuok kalibutan. It's the power of the Holy Spirit. Remember this.
Ang Holy Spirit mo ay naghatag og gahom sa matag magtotoo nga nituon ni Jesus Christ. Mo nang walay bisag unsang problema ha, tsunami man na siya, maunsa na nga earthquake intensity what may sila the big one will come. Dili na siya mo matter. Because naay nagkupot nimo. Na kay bunker ngilngig kaayo. Naay kasandigan nimo og kadaganan sa tumang kalisdanan. Wala nga mobalik ko, mo take note sa verse 1b na nag-mention sa simbahan. Kibaw ba mo sa the book of Acts, ikatulo na ning gisulti ang pulong simbahan? First is chapter 2 verse 41, nya then sa chapter 5 verse 11. Si Jesus Christ mismo may niunang sulti ni ini nga pulonga in Matthew 16 verse 18. Diningon siya, ikaw si Pedro o pinaagi ni ini nga bato mining siya, tukoron ko ang simbahan. Dili si Peter nagtukod siya. Kay siyang nag-iya sa simbahan. Kay siya ang lawas. O siya ang ulo. Kita ang lawas, ang simbahan ang lawas. O siya ang ulo. Tuling mahimong ulo si Peter. Kay si Peter is tao nga mamatay ra o makasasala nga giluwas ra sa ni Jesus Christ. So, gibalik sa ni sa Matthew 18 verse 17 diin gimension ni ang pulong nga church in the area o sa konteksto sa church discipline. Sa tupa sa simbahan na mga disiplina nga buhaton sa mga tao nga mo supak sa pamaagi sa Dios. Labi na magpasaway sila. So ako ning gibutangan og emphasis magsuonan nga ang pulong nga church nga giumol, gitukod ni Jesus Christ pinagi sa iyang mga pag-antos, sa iyang mga paglutos o sa iyang dugo. Kay kita ang simbahan nga hangtod karon naka-eksperyensya og paglutos. Wa kay gibuhat ali-alihan kasi musilingan. Wa kay gibuhat chismosan, magchismis sila nimo, maghimos lang bisag unsa nga mga gibuhaton. Nga wajud magsagsawa ni mo wajud ko nahimong salaan nila nganong naginoana magyuna sila. Part jud na sa imong pagka-Kristohanon. So kung kaniadto gilutos sila, kita sa lutoson karon kay mao gayud na ang usa ka kabahin sa imong Kristohanon. Kay katong mga nagtawag sa ilang mga kagalingon nga Christians, pero wala mo ila sila sa Universal Church of Christ. Doon na may mga tao ini nga para nila, kung kami, banay man mini adet, no? Kung brother. So, tulo naman may susimbahan namin. So, di may kinanan mo sudugin ani. Di naman mapilog-pilog mga pundok din ha. Kami lang, mag-pray me, mangantang me, unya ka nang mag-Bible sharing me, simbahan naman me mo na. But it's wrong. Mabitanaw na ning kamot ng mga simbahanan nga mag face-to-face bisa sa pandemic. Because there's a certain thing in the presence of God, labi na kung magtapok ta nga puro nga nagkayo sa Ginoo, nagbaga. Mas mukayo tag maayo, mas ma-enlarge mo dako mo lapad ang imong pagtuog labaw sa tanang badasig ka nga makakita sa matag usa. Although limited lang jud kayo ta sad to say. So kani nga Universal Church, nahimo ni siyang gagmay-gagmay nga mga church, lain-lain og mga ngalan. Diba? Natay Land of the World, natay Living Word, natay usa pa na mga ubang nga pangalan dinha. Ya lain-lain nga lugar sa Pilipinas ug sa libuok kalibutan. Pero usara ang atong gisimba. Ang Dios Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Gisimba ta sa Amahan pinaagi sa Anak ug nakasabot ning mga butanga tungod sa Espiritu Santo. So nagsimba ta og buhi nga Dios nga dili makita. So man ang magtotoo or ang mga nagsunod ni Jesus Christ karon i-persecute jud ka, lutuson jud ka. Tungod lang kay nahibaw-an nila nga unsa ka? Christian ka, born again ka, or nagkuy-kuy na ka na mag-Bible o mag-Jesus din ha. Okay? Labaw sa tanan, di lang kay kutob ka sa sulti ka nga ningong ka nga Christian ka, ang imong kinabuhi makita nga naglakaw ka sa katarong ni Kristo Jesus. Nga makita sa imong pamaagi na nga nangausab. Okay? Kung tapulan ka sa una, karon kugihan ka. Kung badlongon ka sa una, karon dili na. So, labaw sa tanan, kung magliyaw-yaw pa jud ka o musulti jud ka sa pulong sa Ginoo, mingon na sila, ay na siya papila, kung apil na siya, magsulti na siya sa pulong sa Ginoo. Di sila ganahan. So, ang followers ni Jesus Christ, dili mo kompromiso
please listen, dili mo kompromiso sa kamaturan. O kung ang pulong sa Dios o kang kamatuoran sa Ginoo mo sumpaki gani sa iyang pamilya sa unod, ang tinuod nga Kristohanon magdumili sa iyang pamilya sa unod o nga siya sa iyang pinakapamilya si Jesus Christ ug labaw sa tanan sa mga kaigsunan. Mao na nga matawag ka nga separatist. Dili sa imong feelings. Kaya ba feelings man? Kung dili sa imong allegiance, sa imong pagkakiusa sa Ginoo. Amen? Kaya sa diyang giluwas ka, gilukat gug ka. Kay patay ka sa sala, naulipon ka sa sala, way nga makagawas ka niya ng imong pagkaulipon sa sala, o way pamaagi nga magadto kag langit pinaagi ni Kristo Jesus. Unya imo lang nang ilisan siya anytime for money, for family, for friendship or whatever. Dili ang tinuray nga Kristohanon manang lutuson ka kay mobarog ka sa kamatuoran. Ug di jud ka bisag gamay mo pakling ka pero nagyapon ka nagbarag sa kamatuoran mo ana lang ka pero di jud ka matuwad. I-push man jud ka mao na persecution, ibuli ka ba pero gyapon ka barog gihapon ka maglakaw gyapon ka sa Ginoo. Di gihapon ka mo sunod sa ilang mga pamaagi. Mao na si Kristo Jesus Mateo 5:11-12 niingon, bulahan ka mo kung biyayon og daw-dawgon sa mga tao, ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa inyong pagsunod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. There's a price for standing up for Jesus. Giunsab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga nahiuna kaninyo. So Jesus Christ never, wag gid siya magpakyas pagsigig himangno bisan pagsugod pa siyang ministry hangtod na pagdayon ng kamatayan niya, hangtod ni kayab siya sa langit. Sige siya pahimangno, lutuson mo ha, dunay mo bully ninyo ha, dunay mo palisod-lisod siya kinabuhi ha, barog. But sad to say, daghan ang mga ningon nga magtotoo sila o nasunod sila ni Jesus Christ, pero ang ilang kinabuhi, O2. Di siya O7, O2. Double lives. Maayo kayo sila mga Christian, pero nga to sa ilaha, dili na sila Christian. Ato sa ilang opisina, di sila Christian. Labi na to silang barkada, di na sila Christian. So man nga, pautano na to atong kabalingon. Nag-experience ba kong paglutos tungod sa akong pagsunod sa Ginoo? Nya usa may akong response niini. Nabugnaw na ba ko, kapuyan na ba ko, ganahan na ba ko mundang? Kay kadaghanan og makita nato diha sa parable of the sower. Isulti diha sa Ginoo nga tungod sa paglutos ang uban mubiya. So nga kung gilutos na ka tungod sa imong pagsunod gayud, idol kay nimo si Kristo Jesus. Maglipay ka kay imo ang gingharian gayud. Kay say na nga ikaw tinud nga Christian kay gilutos ka. Kibaw ba mo niya na? But kung makalutos kinahanglan ka mo examine sa imong kaugalingon kung naba jud ka ni Kristo. Kay kalibutan iluwa jud ka. Pero ang kalibutan ganahan gyapon nimo, oy di asik ko oy di pero kabot nimo, ay nanasad siya. Tanakaw kay nanapon na siya. Muana gayng kalibutan, na kadaghanan sa mga tawo mo talikod gani, that means you are really shining as a light. And they don't like the light nga nani mo. So point 1C. Ang pagluto sa simbahan nakahimo nga nailubong in taon jud taon si Stephen. Wa siya pasagdi diha. Si Stephen gilubong sa pipila ka mga taong Dios nun nga nagbanggutan sila pagayo tungod sa iyang kamatayon. So dihay mga isog kay mga katawhan nga some of the Bible scholars nag-ingon dili tingali gyud sila magtotoo nga nagsunod ni Jesus Christ. Dili pa sila convinced nga si Jesus ang Messiah, but ang ilang heart maluluyon na, labi na kung ilang silingan, ilang parenti, ilang iso, ilang pamilya. Possible kaayo nga devoted nga mga Hudiyo ni sila. Pero wa sila problema nga si Stephen born again. Okay? So, familiar? Di ba? Ikaw tingali sa imong mga ubang members sa family, gilutos ka.
Pero na ubang member sa imong family nga murag wa ka lutusa, wa sad siya, pero kung dunay mo atake nimo, masuko sila. Nasuko man ka nga akong manghod born again. Nasuko man ka nga akong mama born again. Nasuko man ka nga akong anak born again. Wa man na naghasol ninyo. In fact, nakakita ko kausaban, sila na gani ang budipensa ninyo. Familiar? Okay. Paminaw ko inamonis lang, nilubong dyan ni Stephen. Kaya para nila mulubong ka niya, kung kauban dyan mo ni Stephen, ikaw dyan mulubong niya, grabe na yun ang paglutos. Kung ba ito, pulaag sila, for I believe nga ang mga devoted kay nga mga Hudiyo, mauni ang nilubong niya. So, mauni magsunan. Kung nag-istorya pa yung member of the family, kung nag-istorya pa ni mo yung friend, nga bisa kibaw sila nga mauni ka, yung nagsige na kagdataghatag, mga sermons, pasapasa na kaanig, mga whatever niya, mag-engage ka po sa istorya ni mo, wag ka gi-unfriend, praise God, i-praise la sa kanunay. Kaya nga no, they see Christ in you. Kita sila sa changes sa imong kanubuhi. Wa ka makibaw, one day, ang Ginoo mo buk-buk sa iyang kaluoy o grasya diha kanila og sila mismo makadawat sa libreng kaluwasan nga si Kristo Jesus lamang ang muhatag. Point D. Wow, ang persecution sa church. Ang pinakasikat jud kayo nga tao nga tumakita dinhi mao si Saul. Apan gigubot ni Saul verse 3. Gigubot ni Saulo ang simbahan ug gipaniksik niya ang mga kabalayan ug gipanakop ang mga magtotoo, lalaki ug babae ug gibalhog niya sa balangguan. Kibaw mo aning word nga gigubot or destroy, sa ubang translation habok, giguba. Ang Greek niini nga meaning is nagpakita nato nga ni apply ni sa usa ka wild beast. Ano bang usa ka beast nga nagtantrum, lion man ni o wolves baro yun, nagsapusa na lang yan, kung kaunon, kung ano niya patsyon, maon ni, mura siya si Saul, mura o ganang nagkurmentado, nga tao, wala saktong pangunahuna. So, pareha siya sa usa ka leon, nagiguba niya ang simbahan sa Ginoo. Nga iyan yung gisiksik, sabi nang siksik, di ba, kanang mga tao nga magsigigana, siksik, kaganahan kaya sila magpakutos lang, kaganahan kaya sila maganana, naniksik. Ito pa, every house, every possible nga, o kanang balaya, kanang kuana, ilang niyang susihon, o iya dyong gubuton, pinagi sa bira nila, o ipabalhog niya sa prisuhan. So makita na to sa chapter 9, later on, nga si Pablo dinhi, nabali ng Gyud, kaya ang Ginoo, gibalis siya, gikan siyang pagka-persecutor sa maglulutos, nahimo siyang magwawali. From maglulutos to magwawali sa Ebanghelyo, persecutor to preacher of the gospel. So nahita po ni years later, nga nahimo na sad siya, nga siya ang gitirahan na sad sa iyang mga kanhing kaubang mga kaparyansya na ang ilang major nga kaaway. Karon atong isgutan, major kaaway siya sa Kristyanismo. Kaning chapter 9, magsugod niya kinabuhi nga nahimo na siyang major nga kaaway sa kanhing iyang kauban. O karon nahimo na siyang preacher of the gospel, defender of the gospel sa usa ka butang nga iyang ang Kristohanon nga iyang gitry og guba. Now, atong makita din himo ni iyang depensa ni King Agrippa. Ug iyang gisulti ni King Agrippa, giunsa niya pagbuli ang Church of God. Ningon siya, ako mismo, buhat 26, Acts 26 verse 9 to 11. Ningon siya, ako mismo, mituog kani adto nga ang akong katungdanan ang pagbuhat kutob sa akong mahimo batok sa ngalan ni Jesus nga taga Nazareth. Mao kini ang akong gibuhat dito sa Jerusalem. Gihatagan akong awtoridad sa mga kadakuan sa mga pari sa pagbilanggo sa daghang magtotoo. Og sa dihang gisilutan sila sa kamatayon, miuyon ako sa hukom. Sa makadaghan, gipakastigo ko sila dito sa mga sinaguga o gipugos pagbiya sa ilang pagtuo. Dako kayo ang akong kasuko nga tungod nini gigukod ko pa sila hangtod sa mga syudad sa laing nasod. So from the verse nga ato nabawaan magigsunan, makita na to grabe jud nga nagian nga paglutos sa early church, sa
Sa beginning sa pagtukod sa Ginoo dayon, ang yawa ni action dayon gubon dayon niya ang simbahan. Di siya ganahan nga daghang suga nga mudad-ag nining kalibutan na. Ganahan siya nga ang kalibutan magpabilin nga ngit-ngit kay si Satanas na asa kangit-ngit ug siya ang nagsigi og hari sa mga katawhan nga nagsigig pakasala. Pero dili si Satanas sa imong kapasanginlan ang imong pag-uyon sa gusto sa ni Satanas kay ikaw ganahan man sad kanian. So matong makita dinhi nga si Saulo nibuhat siya sa tanan aron iyang batukan i-oppose niya ang ngalan ni Jesus Christ. Imagine ka. Jesus Christ iyang gi-oppose ug napagi siya authority sa mga leading nga mga kaparian. Ug iyang ipasud sa daghang prisuhan hangtod mga matay sila ug ipapatay gani nila. So there was one time nakatanaw lang ko kadalikyat ug nga makita sa nimo sa church history kibaw ba ko mga Christians ganito grabe ka ilang pagluto sa madakpan gani ka himon kang suga sa syudad ang lawas ituhog ka din ang murag ka og ibuta ka na sigaan ka din ha lain na sa din ituhog din si Juji ituhog din si Adet ituhog diha si Kati nimo kang suga may kang street lamp grabe kaayo yaman na makita na to sa una nga kanang mga Kristohanon himos ibuwang sila o pinatyanay sila so lang sorry lang jud kahayaw kay kung ikaw ako matigpasan kay mayra ba kay kung iskrim Madrid tinudloan mo sa akong papa so sorry lang jud kay ikaw jud ako mapatay di jud ko ako mapatay nimo or kung grabe ka yung konbikto nga di siya ganang mo patay ningon lang siya sige dunggapan lang ko di so ganang ko ako nalay mamatay kay ganang ko madto sa langit dayon so grabe jud kay ihimos lang murag irok o mga manok nga isabong. Sumanang magkadaghanan mag-isunan, nakita na to ningon siya mismo, ako mismo nibuto ko silang kamatayon. Nihatag og signal mamatay sila. So, makita sa nato din 26 verse 11 nga si Pablo mismo, si Saul mismo, iyang ipunish ang mga believers nga naa sa sinagoga. Now remember, ang synagogue was a place sa mga Hudiyo nga balaan. Pray na ni ba? Kaya kung balaan nga lugar, marag di ka musudin ha, no? Pero, oy, nga to siya, musud siya nga to, iyang pang violence ang iyang gigamit. Iya yung gukuron bisan sa uban pa nga mga lugar, o bisan ubang mga o foreign countries outside na sa Israel, outside na o Palestine. So makakita ka din walay respeto si Pablo o si Saul sa iyang hunahuna. I'm doing this for God. Di ba ningon ang Ginoo ni ana? Your families and your brothers, sila mismo ang mupapatay nimo and they think they're doing a service to God. Mo ni, unya na pay mahitabo? Yes. Bisag sa ubang countries karon mao gihapon na. Kumuliko ka sa ilang pagtuo niya, bisag anak ka, patsyon ka. Amen? So mo na nga, nahimong slaughterhouse ang usa ka balaan nga lugar. Grabe siya, nahimo siyang hatchetman. Kibaw ka unsay hatchetman? Ang tao nga tagaan og otoridad nga mahimong mga controversial nga mga gibuhaton or ang hatchetman is nihire ka og mamumuno, mupatay og tao or moatake. So nakita nimo nga mura siya og dako nga espada sa ilang relihiyon nga Judaismo. So grabe gyud siya, para gyud ako greatest bully gyud si Saul in the early history of the church. So unsa ba itong makita dinhi? A depraved mind. Unsa man ning depraved mind? Dautan. Tauta nga dautan gyud ta gunahuna kay dautan natong kasing-kasing. Corrupted. Picture ni sa who we are. Daghang mga katauhan, grabe sila ka-dedicated sa ilang mga pagtuo, apan wa sila nga usab o himuon nilang miserably ang ginabuhi sa ubang mga tao. Pero di mo na ang pamagi sa Ginoo. Pamagi sa Ginoo is love. Kung imong tabangan, ikaw pa mismo andam ka mamatay para makit-an ning tawhana nga ang imong pagkigrelasyon o imong pagkigduol nila is out of God's love. Kay sa atong kagaling ng gugma, man ta. Mahupas man na atong gugma. 1, 2, 3, magsige buhat ani. Ani na dyan ko ani.
So mag-picture na to nga nothing wa jud taw ning kalibutan na nga dili makasasala, kitang tanan makasasala. Check out ta nimo sa Roma 3:10 to 18 kasi ginan ako natong i-feature na siya nga nothing good naa nato. Bisa pag matugta, samot na ko natugta. Why matarong, why nangita sa Ginoo, tanan namiya sa Ginoo. That is why ang reliyon bisag unsa pa ka relihiyoso, bisag unsa pa nga degree imong naabot sa college, bisag unsa pa imong na-achieve ng kalibutan na, bisag ikaw pa ang pinakadato, bisag ikaw pa ang kanang kunuhay magsige pag-antos kay magsige kaghatag mauni, whatever status sa imong life, dili na makahimo nimong maayo nga tao. Or nakahimo nimong mas maayo ka kaysa katong nadakpan nga nipatay o nang lugos, dili pareharatan nila. Lain lang ang imong sala. Kay usa ka makasasala natong atong makasasala nga kinaiya, dili mapolish, dili manimpyuhan, mura na siya taya nga didukot, saon nimo gana di na makuha sa bisag unsang imong gibuhat o gikabot ning kinabuhi. O makita nato sa kinabuhi ni Saul. Well off, well educated. Grabe kay gazalo sa iyang faith. Nya mo niyang gipangbuhat. Okay? So makita nato nga bisan sa iyang priestly nga background, yan nga magpatay siya mga inosenteng mga katawhan tungod lang ang naglagot lang siya pagkanituos ng Jesus. Ano mas lukso po man ka nagtuos silang Jesus? Nahimo siyang murderer tungod sa iyang passion, siyang devotion sa iyang reliyon. Kay para niya, enemy ka kung dili ang among pagtuo ang imong sundon. Mo na makita nato sa reliyon ni Saul. Para nako gani sila ni mga Hudiyo ang dunay katungod nga mo claim nga tinuod nga reliyon tungod kay sila ang pinili nga mga katawhan, chosen race. Nasod nga mismo ang Ginoo ni create sa usa ka nasod. Kibaw mo nasod nga ni create? Wala. So sa Ginoo wala. Sila ra na makaklaim nga gi-create sila sa Ginoo para sa iyang kahimayaan apan gipakyas nila ang Ginoo. Ilang himaya ang ilang gibuhat. Nasod sila nga ang magbubuhat sa tanan, ang Dios sa tanan, ang amo sa tanan, ang magluluwa sa tanan, nipili nga nganha siya mogawas ni anak nga nasod o ni anak nga race. Sa dihang ni himo ang Ginoo sa pag-ani sa kalibutan aron luwason ang tanang katawhan sa kasalanan kay dili buot ang Ginoo nga nay malaglag sa impierno. Sila ang ipili. Sila ang dunay rich dato nga history nga dunay sila personal relationship sa Ginoo. Kay sila ang nakadawat sa balaod sa Dios. Yo, kita nagsunod-sunod raman kadaghanan sa mga relihiyon nagsunod-sunod raman. Na nila ang mga patriarka, na nila ang mga propeta, manang ubang mga relihiyon nagsunod-sunod naman sa gamay aning sa mga kuwan sa Hudiyo niya, naghimos taglaing relihiyon. Kuha sa gamay ni sa Hudiyo, himos tag relihiyon. Mao nakadaghanan sa mga relihiyon na pagkaambid-ambid sa Judaismo. Na attachment. And yet until now, kani nga nasod wa mo ila sa usa ka tinuod nga Dios nga nagpadala siyang bugtong anak nga si Kristo Jesus. Nagsigi ka po sila practice sila ng reliyon. Pero ang naghatag nila, the one nga naghatag nila rules and regulation, para ang ilang kinabuhi may sakto, wala ilha, hangtod karon. Mao na ang picture sa depravity of man, pagkakurap, pagkadautan sa tao. No one can get out of it. Wa joy mahimong maayong tao gawas kung ang Ginoo muabli sa hunahuna sa kasing-kasing o pagpanabot sa tao. So ganahan ko mo tan-aw ta sa definition sa Judaism sa Google. Nagsulti dinhi ang Judaismo is a monotheistic religion developed among the ancient Hebrews. Sa to pa kuno usara ka Dios ni nga relihiyon nga gi-develop. Ang problema wa man siya gi-develop. Ang Ginoo may naghimo nga mahimo silang nasod nga moilarag usa ka Dios. Dili sila nag-develop. Tanang relihiyon nag-develop. Pero kanila pagdawat nila sa pure kayo nga mag-ingon ta quote-unquote religion nga gihatag sa Ginoo. Sa to pa pakigrelasyon sa Ginoo tali nila og ngadto kaniya.
Ilang man kong gisagulan ug ang uban nga gihatag sa Ginoo ilang gikwaan. So nalay sakto nga definition ang Google dinhi. Nisulti nga Judaism is characterized by a belief in one transcendent God. Okay, nga na sa takutob. Makita ko nun nga ang Judaismo, usa ko no ka reliyon nga nituora og usa ka Dios, unsa man ang transcendent. Dios nga walay limitasyon. Dios nga dili nimo masabtan sa imong nimo makabot ang iyang pamaagi, iyang pangunaw-na ug di gyud kakaila kay niya. Kay beyond comprehension. Kay mo lagi na. Kita gud nagpakaginoo ta, managhimutag atong reliyon. Pero sa dihang makibaw ta nga doon na rin sa kaginoo, muyukbo ka niya. Na kani nga Ginoo ningon di ang Google, nagpadayag sa iyang kaugalingon, which is tinuod ngadto ni Abraham, ni Moses ug sa mga Hebreo nga propeta, pinaagi sa relihiyoso nga kinabuhi sumala sa kasulatan. Pero na sila problema ang ilang definition o sa rabbinic tradition. Mao man jud ang problema sa Judaismo. Ang mga rabbi, ang mga teachers, ang kanuhay magdawa sa balaod, ang nakasabot nini kay nag-practice sila nini, ila ning gi-develop into what they want it to be, dili kay sa what God wants it to be. So mo na magsuunan ang divine o real nga Dios. Ato yung pusto ng papel, bato, kwarta, o sa panatin na. Di yung taganahan na buhi ang Diyos na mudiktar sa itong kagalingon. Ganahan yung takita mudiktar sa itong kinabuhi. Na di ba yung takibaw? Mana nga dapat tanaw na to nga ang kani nga buhi o divine Diyos nga Diyos gayod, mao ang nagkontrol sa tibok kalibutan o dili kita. Kinahanglan siya lang ang atong yukbuan o atong simbahon. So, sa may what God is driving here, sa may buot ipasabot sa Ginoo dinhi. Nga ang atong iyabag baka sasala kay mga pangunaw na og kasing-kasing. Di gyud ta makahimo sa atong kaugalingon nga makailata sa tinuod buhi ug dili masabtan nga Dios. Hangtod nga ikaw mo ila nga makasasala ka, wa kay ayo ug di jud ka makausab sa imong kaugalingon ug makaingon ka na kinahanglan ko nimo Ginoo. Nga ang tanan natong efforts, whatever religion nga imong gipangbuhat, nahimong kawang nga exercise. Ug walay dihay exercise nga imong gibuhat para ka maluwas, way kasiguraduhan. Para ka mapasaylo sa imong salat, wa kay kasiguraduhan. Para ka dunay kinabuhing, way katapusan, kadag ang tanan jud ningon nara gyud as Ginoo. O ngano na-exercise mga nang reliyon nga wa kakibaw ka sa kapadung? Di ba? But, inana lagi ta. Ang Ginoo, bot siya nga doon natay personal relationship with Him. Dili sa reliyon, dili sa bisag unsang pamagi, kung dili pinaagi lamang ni pinagi ni kusga pinagi ni convince ba mo niya na pinagi lang ni Kristo Jesus, makabaton kag buhi o personal nga relasyon sa Ginoo? Kay kinsa si Kristo, anak sa Dios nga ni anihi aron bayran ang tanantang mga sala. Mao kay gibayran man niya, gilukat man kaniya iya naka. Wa gyud dapat magpatigbabaw nimo. Dapat ang pamaagi ug balaod sa Ginoo mao gyud imong sundon. Kung kanimo sumpaki sa imong family, musumpaki sa imong ginikanan, amahan, moingon jud ka sorry jud kayo, pero ngadto ko sa Ginoo mo sunod. Pero lagi, that's the battle, the greatest battleground sa Kristohanon nga kinabuhi is always between God and family. Sad to say. I hope barog mo sa iyong pagkakristohanon. Kaya ang Ginoo rin makapasaylo sa imong sala. Siya rin makausab nimo, makahatag nimo, kinabuhing walay katapusan. Usay imong kasing-kasing, kung maglakaw ka niya everyday, kibaw ka, I'm going home. Muna nga mo, bilin ko ni ining word of God in Romans 8:1-2. Chapter 8, verse 1 and 2. Ningon dini, tungod dini, karon dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo Jesus. Dili na hukman sa silot ang nahiusa kang Kristo Jesus. Kay balaod sa Espiritu, kay balaod sa Espiritu nga naghatag og kinabuhi diha sa paghiusa kang Kristo Jesus, nagluwas kanako. May mga silulat nga nag-ingon,
nga nagluwas ka nako. Ang uban sasa naman nagluwas ka nako. In English, there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus. For the law of the Spirit of life sets you free from the law of sin and death. Gawas nun ka sa sala, o gawas nun na kas kamatayon. Kung tinuray ka naghiusa, o kung tao nga naghiusa ni Kristo, padayon ni mong basa ang chapter 8 sa Romans, ikaw ang tao nga pinasikad ang imong pagkinabuhi sa giya sa balang Espiritu. Dili sa imong kaugalingon. Dili sa bisan kinsa, ang mumando nimo ang balang Espiritu. O kibaw ka nga sakto ni ang Espiritu Santo jud ni kung ikaw sa nagbasa sa kas Bible kanunay. Para kibaw ka nga Espiritu Santo jud ni kay daghan kayo nga ningon sila, mao man gingon sa Espiritu Santo nya human nasukuhay mas Bible. So asa may sakto ni ana, ang pulong sa Dios which is Jesus Christ o ang Holy Spirit which is the Spirit of Jesus Christ magbuwag balay na. Dili magiusa na sila. So makadungog ka nga mauni gusto sa Ginoo nimo because inikatanaw nimo sa pulong sa Dios. Ug ikaw mismo nakabasa na ka nga nay resulti nimo dinhi makaing ka. Nakabasa man jud ko niya na kay sa imong Bible. Pag kay sa imong Bible bang bitaw dira. Manamo tapos tani ni mga life application. Ikaw ba gilutos tungod sa imong pagsigig subay o sunod sa pamagi ni Jesus Christ? O gilutos ka tungod sa imong mga lawas nun nga mga tinguha? Asa man ini? Explain ni palihog. O magsunan, mag-ampo ta, o mo na itong take you on later on, lang itong amahan. Salamat sa imong pagpadayag sa imong pulong. Yes, doon ay mga bully, doon ay mga mulutos na mo, but Ginoong Diyos, nagampo kami nga sama unta ni Saul, imosad silang ibali, makailasad sila nimo. Basig member ni namo sa mong family, Lord. Doon na mga members sa family nga inana gyud Ginoo. Pasayloayon taon sila. Amo sud kay ning higala, pasayloayon taon siya. Amo ning mga relatives or whatever asa man sa among opisina, pasayloayon taon ni sila. Apan kami tabangin ni nga maglakaw ming badasigon malipayon bisan sa mga pag-antos. Kaya kalipay gud nga naka nimo Ginoo. Mao man ni makapahimo nila nga mo question sila nga ano makatawan man may maka-afford man may malipayon bisan silang gibuhat diri ka namo nga bati. Lord, it's truly a miracle because you alone can put a joy and assurance in our lives, in our heart. Nga Ginoo, naa ka ug dili mo kami pasagtan. So Father, we just commit everyone to you. Ug salamat kayo sa imong pulong. In the mighty name of Jesus Christ, kini among giampo ug among gibaling kalimutan ang kadawag himayan in Jesus name. Amen. As we drink this cup, we worship you. As we eat this bread, we honor you. And we offer you our lives as you have offered yours for us. We remember all you've done for us. We remember your covenant with us. We remember and worship you, oh Lord. As we drink this cup, we worship you. As we eat this bread, Lord, we honor you. And we offer you our lives as you have offered yours for us. We remember all you've done for us.